We are blessed, blessed 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo uban sa atong tagsa-tagsa ka mga panginahanglan sa kalibutanon nga panginahanglan, ilabi na gyud ang kalinaw ug ang kaayuhan nato sa atong mga sakit, labi na gyud ang pagkasulbad niining pandemya. Padayon sad natong iampo ang mga tao nga nagtabang nato dinhi, labi na ang atong mga donors and benefactors na nagsigig palit aning atong mga slots para sa katukuran sa atong Archdiocesan project nga mao ang Kapilinha di Fatima. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Esdras. Ug sa gihalad na ang maong mga halad, gihunong ko ang akong pagpuasa, ug mitindog ako, ug miluhod ako, ug gibayaw ko ang akong kamot ngadto sa Ginoo, ug miingon kaniya, O Dios ko, naulaw ako, ug wala ko'y naw nga ikatubang kanimo, kay naglunang kami sa among mga kalapasan, ug miabot sa langit ang among sala. Sukad sa panahon sa among mga ginikanan hantod karon, daghan og dagko ang among mga sala nga nahimo. Tungod sa among mga kalapasan, kami, ang among mga hari ug among mga pari, gitugyan mo ngadto sa mga hari sa laing mga nasod, o gipapatay, gipatulis, gipamihag, giilugan sa mga kabtangan o gipakaulawan, ingon sa nahitabo karong adlaw. Apan karon, sulod sa mubong panahon, ang Ginoo naluoy kanamo ug wala kami hutdag patay ug gihatagan kami kasiguruan sulod niining balaang dapit aron ang Dios molipay kanamo ug mohatag kanamo pahulay gikan sa among kaulipnan. Kay kami mga ulipon, apan wala kami biyae sa among Dios sa panahon nga naulipon kami, kundili gihigugma hinuon kami nimo sa gugmang walay paglubad, sa atubangan sa hari sa Persia, o gihatagan kami kadasig sa pagtukod pag-usab sa templo sa among Dios, ug naghatag kanamog panalipod didto sa Huda,
ug sa Jerusalem. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Daigon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Nagalapdos siya ug unya naluoy. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman sa kalibutan. Ug nagpapabangon siya gikan sa dakong kahiladman. Walay makalingkawa sa iyang kamot. Daigon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Kay bisan gipatibulaag kamo niya taliwala sa mga hentiles. Gipakit-an kamo niya bisan dito sa iyang kadako. Gibayaw siya atubangan sa tanang mga buhi. Kay siya mao ang Ginoo nga atong Dios, ang atong Amahan og Dios sa kahangturan. Daigon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Busa karon palandunga ang iyang nabuhat alang kaninyo. Ug dayga siya sa tibuok ninyong tingog. Dayga ang Ginoo nga matarong. Ug ibayaw ang hari sa katuigan. Daigon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an og iyang gihatagan sila gahom og otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya, iyang gisugo sila aron magsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Mingon siya kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, ni puntil, sa limos, ni pagkaon, ni salapi, ug bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya
niadtong lungsura. Ug bisan diin nga ang mga tao dili mudawat kaninyo, biyai kanang lungsura ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay, nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo kung mao'y mosugo, naasad siya'y ihatag nga gahom o kapasidad aron ang sugo niya matuman. Ang iyang sugo sa iyang mga apostoles, nga mao sa na iyang sugo nato, kanig yung pagpapahawa o mga yawa o pag-ayo sa mga masakiton. Nga ikatulo, ang pagsangyaw sa maayong balita. Pero ang nag-una gidiri, pagtigom niya siya mga apostoles, before niya gisugo, gihatagan sad sila og gahom. So ang gahom gihatag aron makabuhat. Kita manggod og suguon na kitas Ginoo ba kanang moingon bitang Ginoo, higugma inyong kaaway, pasagpa lang mo sa inyong naong ana, pabalibali lang sagpa, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ang ato ding hunahunaon, ang atong kaugalingong gahom. Ang ato ba? Muna mo ito, di madaw, kalisod ana. Luos lang tag-ana. Kaya ang ato kung ginahuna, ang ato manggahom. Nalimot nga kung musunod ta ana, mulihok ang gahom sa Ginoo nga gihatag diha nato. Di na hinoon ta ka-experience, unsa kanindot, unsa kalipay sa atong kasing-kasing, kung kamao na tang mohigugmag kaaway. Nakasuway mo, ana? Kanang asawa nga mahigugmag kaaway, makaingon gina, ang akong kalipay, labaw kay sa gugma nako or sa gugmang akong natilawan sa akong bana. Tuo mo, dili? Hoy, kusga. Taka lang. Anong kinahanglan ba magyamo yung kusga? Og dito o ka, nya nakasinati ka, imo ginang ikas, o tinuod gina pa dir. Wa mo kasinati. Kay nga naman, ang inyo gyapong gahom, ang inyong ginahuna, higugmaa ang imong kaaway. Itistingi ko no, ikaw asawa, higugmaa ang kabit sa imong bana. Di ba ang imong kalipay nga nahigugma kas iyang kabit mas grabe kaysa imong kalipay tungod kay nahigugma kas imong bana. Adi mo to? Tistingin. Og naa yun. Lagi. Mao bitaw ang mga apostoles nagsangyaw ani kay ngano man ilang gipamalandungan si Kristo ug ang mahal nga birhen. Kay si Kristo og musulti sa na siya, iya man sa nang buhaton, di ba na siya musugo og di siya kamaong mubuhat. Gipakita ni Jesus ang dako kay niyang gugma, dili kaaway ang iyang gihigugma, mga kaaway. Pila guto ka tao ang nagsigig pulig-pulig, tamparos, luwa siyang naong, latigo niya. Pila guto sila kabuok. Yatak naman. Himo na magpurong-purong nga tunok, ana siyang nyag mo aksyon kakuha din, hapakon pa gid atong mga gidaan nilang puspos. Porte gid tong sakita. Pila guto ka buok. Dili usa lang ka kaaway, daghang kaaway ang gihigugma ni Kristo. Nya mga apostoles nakahinumdom sila kay upa man sila mobuhat kay to. Grabiha di aning paghigugmag kaaway no. Unsa jud kay bation ani? Ana, ngano maning among-amo nga iya ra maning giagwanta niya, mura magwa gid siya masuko. Diha sila na intriga. Pagkamatay ng Kristo, katong sila na nagsangyaw, gilatigo sad sila, gisud sad sila prisuhan, porting bunuga, usahay guruyon pa sila nga murag patay na.
inigkabuhi nilag balik, manag-awit sila sa kalipay. Ginoo, salamat nga gipaambit minimo aning kasakit ni Kristo. Hasta si San Pablo, portig yung lipaya na katulo siyang murag patay na. Ana, lipay kay si ana, ikakita niya siya mga bunog. Diin man to nga maong kalipay. Di na to gikan og tao, gikan na to Ginoo. Muna si Esdras, diri sa atong unang pagbasa, diha sa ilang pag-submit nga nagpaulipo na sila na nagbihag nila, nga wa na sila musupak sa Ginoo, nagpaulipo na lang yun sila, natingala kay siya nga nabalik silang halad didto sa templo, dili tungod kay nabuntog nila ilang kaaway nga ilang ipangpatay, gitagaan silang kagawasan nga mobalik sa ilang pagsimba sa Ginoo didto sa Jerusalem ug mutukod sa ilang templo. Ang naghatag mismo ang ilang kaaway, ang hari nga ilang kaaway, didto siya nakaingon, Ginoo, grabiha ginimo, bisag na ulipon mi wa minimo pasagdi, tiaw mo ni naghalad na sad mi karon nga sa una gipangguba man ning among templo. Ang iyang kalipay midala ni Esdras sa pag-ingon, Ginoo, na uwaw kay ko nimo, kadaghan o kadagko sa among mga sala, sukad pa to among katigulangan, kita di kita mauwaw sa Ginoo nga magsigig sugo sa Ginoo, mga wa tay uwaw. Kamo nauwaw mo sa Ginoo karon buntagan? Ako wa gyud koy uwaw. Sige lang yapong pangayo, Ginoo in town, mahurot gid unta ning slots, Ginoo, mahurot gid unta ning Ginoo, kawa gud nimo uwaw. Kadaghan na anang nahalin, magsige pa jud kag pangayo. Hutda gid ni Lord. Unya yung Ginoo jag akong pagbuot nga di na mahurot. Imog yung pugso, ay, oh Lord, kay uwaw kay kuanig di mahurot. Ingnan na ba ito na ko, Monsignor Rubin, mahurot gini karong September 30. Yung Ginoo, ay na lang ana pag-concern. Importante nga na halin. Pila na rin itong halin din eh. Makauwaw niya eh. Ning abot na god og 19,615 atong halin. Muna nga na, pagpakanin. Gamay na lang inahibilin. 9,885 na lang ang nahibilin nga slots. Pwede na ni Pacquiao, no eh? Huwag di saan mo Pacquiao. Importante nga. Grabe kayo nang ipakita sa Ginoo sa akong pagkamakasasala, sa akong pagka-wagi ayog. Kamo, sa inyong pagkamakasasala, apil sa mugampo nako, nga iniguli nyo dito, mamakak lang yapon mo, pariharata. Magsigil lang yapon mong pangasaba, pariharata. Sige lang yapon mong panglibak, iapil pa ko ninyo. Unya ang Ginoo mo, hatag lang yapon sa atong pangayoon, uwaw kay taani, oy. Kanang gasigi diha og pangiski sa kilay, kanang sige diha pa-colors buhok, patato, ariyos, palaygit, inom anang pills, hala gamit anang kondom, ayudi, unsa pa na diha, kay ang iyag yung pagbuot mo'y matuman, ilog anang yuta, hala pangural anang mga agianan. Pero ang Ginoo mo hatag lang gyapon iyang grasya sa iyang kinabuhi, sa iyang kalinaw, sa iyang kalipay, nganhi ani mga tawhana, parehas nato, di ta mauwaw ani. Mag-usab na tao eh. Yang sa itong buhaton, matod pang Kristo, ayaw na mo pagdaan ng sungkod, ayaw mo pagdag kwarta, ayaw mo pagdag puntil, ayaw mo pagdag ilisan. Pasabot ba? Pagpuyo na sa Diyos nung kinabuhi, nga dili magsalig aning mga butang sa kalibutan. Na kay balay, pero ayaw salig sa imong balay. Na kay gisulob, pero ayaw pagsigig kaatat sa anang imong gisulob, hangtod na lang noon, bisag unsa na lay style imong isulob. Nya ug unsay mga bag-ong uso sa mga igsusulob, isulob gyud. Kanang short nga gisiun, ana nya mubo kayo, isulob gyud. Mo man ni uso karon. Unyara ba daghan na kaayog mga bato-bato ang legs. Kay nalimot siya nga senior na day siya.
Gato siya, gato pang 18 yang edad kay feeling man na, feeling 18. Oh, nagsuloban sa daan ng piting-piting kanang unsa nga na kanang skin, unsa ta kana? Skinny. Oh, kada bang mo pilit ba din Hispanit ba? Mo klaro ba yan ang imong mga barikos diha? Hastaging uwat sa imong tiil, mo klaro ang bagtak, mo klaro na diha. Kay ana man piit kayo. Sulob pag yun. Yawa na rabay sampot, yat-yat na kaayos tanan. So, may itong mga bugol pa kayong sampot, kaya ang pari magpangladok sa laway. Pero kani mga senior magsuloban na, yung pari, ang gilas-silas mo sa nagsulob. Hinawayon sa ni pari. Hindi, nagsulti lang kung tinuod ba? Kaya usahay man god attach kay tani mga gipanulob, mga uso ato yung sundon bisag di na unta angayan nato isulob. Pras guna ko god daghang moingon, pader pagpa-color sa imong buhok. Nya nga akong naong angayan pa kaniya koloran ng buhok. Mubata ka pader, istoryahe. Gasto-gastohon pa ko ninyo, nya ang ako pag yung naong ingon ani na. Magpicture ko karon nya tanawon to nako kung picture pag kuan ako college o katong diri na padong sa katong gatrabaho nako ang akong picture karon klaro kay tiguang way oh, sus labihan kari arang-arang parignaw daghan kong nakauyaban ni kari dari wa yun karong tiguang na bisag byuda di nang sugot hasta byuda mo ingon na hilas-hilas biya nimo pariha ka diha flirt ka na ako nang ikakatarong og lakaw, sakit na imong hawak. Mga ayaw na lang pagpakaron ingnon, puyiin na lang ang gisultis Ginoo. Ayaw na mo anang kaatats anang mga pagkaon, gulang na ta. Magsige pagtingin, kunya ang akong pagkaon, ang akong tambal, ay pagpakamatay na diha, guwang na ka. Nagpaabot na nimo ang mga anghel o ang mga santos, ang mga apostoles, tuas langit, ang mahal nga birhen gaandam nag-imong lingkuranan didto. Ang si Kristo wa na kompleto na well furnished na ang imong balay didto. Kay ingon siya mag-andam kog balay para kaninyo. Di pag yun mo mangadto, magsigi pag imo kawili ang inyong mga sakit. Ninyong mga lawas nga galisod na naglakaw. Magsigi pag yun, simbak ko. Ay pag tinarong na lang, pagpuyo na las katarong kanang imong yuta, ibaligya na ang halin ipalit aning atong slot. Dali kay ni mahurot. Dali jud kay mahurot. Inyong ipamaligya ang inyo. Ayaw lang sa tanan tingali. Kana lang sa mga extra nga yuta ba. Ana. Oy, og ipamaligya na ninyo. Kanang inyong mga extra sakyanan. Ibaligya na. Imbis nga tulo ka buk sakyanan. Usa na lang inyong sakyanan. Nya ang halin sa duha ka sakyanan. Ipalit ninyo aning slot. Hurot na ikasunod adlaw oy. Nanong mamamto. Di jud katuhuan akong gisulti ingon ana gid mo kaatat sa ana mga butang sa kalibutan nga gisugo ra bagi ng Kristo ayaw mo ana pagpuyo mo nga murag ulipon salig lang mo kung kinsay mo dawat ninyo nya ang dili mo dawat ay lang sag pabugos itaktak lang sad ang abog sa imong tiil pasabot ay pamugos og di ka dawaton kita ra ba no mamugos gyung dawaton mas stress gyud kun isalikway unsay naka-stress karos mga tao kana gyung why mo like sa ilang Facebook. Mag-post ka ba ngadto sa Facebook, mag-TikTok ka, duha ra gyud kabuk mo like ang imong manghod ug ang imong igagaw. Nya ma-stress dayon. Ano man? Unsa may naadiha anang like kanang mo view, pila kabuk mo view, pila kabuk ni subscribe sa imong YouTube ug unsa pa diha. Nganong inana man ka? Anha lang jud ka magsalig ana mga tao, tuay Ginoo nga nahigugma nato nga matod pa ni Isda bisag na ulipo na ta, bisag nagpakasa na ta, naglunang na ta sa sala, kining Ginoo di gyud mo biya nato. Nya sa panahon nga kita magpaubos, ihatag dayon niya ang kanindot sa kinabuhi. Nay asawa karon nga naka panglaki og kadiyot. Pagkapanglaki na niya gisalikway sa iyang bana og sa iyang mga anak og sa iyang mga igsuon. Kaduha na siya ni attempt og hikog. Pero wa madayon kay mura kunog na ay mubabag og gamay. Karon sige na siya paminaw sa akong
kuan ko no misa diha 18 misa ako pader itupad ko na nako imong cellphone magsigi ko nako ay kay kumpiyansa kay basig ma-develop ka nako ba kay kapang laki ra ba kas una ako laki ra ba kung tinuod I can prove you that bitaw kanin ko sige congratulations insya nakasabot nagyud ko sa sugos Ginoo pader pero pader do na pa kay paglaom nga dawaton pa ko sa akong bana ug sa akong mga anak mo niyang gingon kamo unsa kay inyong una-una ningon ko kuno ang iyang anak kanindot untag mamatay na ka kay uwaw na kay minimo paghikog na sinang kainom siya mga anak paghikog na kay uwaw na kay minimo wa ka mauwaw nga magpakabuhi pakas imong kahugaw sa imong kangilad ana kamo ka dinhi mga inahan ingnon mo anas niyo mga anak niya zaman padayon ka o hikog akong giingnan ayaw paghikog kay kanan kinabuhi nga imong gida iya nas Ginoo ug ang Ginoo karon sa imong gisulti lang daan ako nalipay kay nimo namakpak ang mga anghel sa langit tungod sa imong gisulti pwede tingali nga isalikway kas imong mga anak ug sa imong bana hangtod ka mamatay pero ayaw ka balaka tuay langit gahuwat nimo iampo sila higugmaa sila kay luoy kay sila nga nagsalikway nimo tungod lang kay nakasa ka murag yun sila og way mga sala kanang imong mga anak akong giingnan utro sa nang mga igsasalikway didto sa Ginoo ni agi sa na sila o nagpuyo baka na sila sa sala karon ug ang dako nilang sala na di gyud mapasaylos Ginoo ang ilang pagsalikway nimo nakasa ilang mama pero ang anak na may salikway sa iyang mama dako pag sa mama nga naman ang una niyang gisupak ang iyang utang kabubuton sa iyang mama nga mo'y naghatag niya kinabuhi ikaduha ang pagsupak niya sa Ginoo nga nagingon tahura ang inyong mama ug papa bisan pag unsay mahitabo duha kabuk ilang gisupak ang ilang pagkatao ug ang ilang Ginoo nga mo'y tag-iyas kinabuhi pagkaluoy aning mga anaka no kamo dinhi ug ang inyong mama maingon ana inyong isalikway dili sige manindog na ta mga igsuon ang tao gimugna sa Dios aron magsimba magalagad kaniya busa kita karon malaumon nga modangop kaniya ug sa tumang pagpaubos moingon kita Ginoo kaluy kami Ginoo kaluy kami nga ang sibahang Katoliko kanunay magsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga pangulo sa kanasuran anda mo palanog sa tingog sa katawhan aron mo lambo ug mapatigbabaw ang kalinaw magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalampuson unta ang tanang kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami
nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandom karon, makakita na kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Makagagahong Amahan, gitudluan mo kami sa mga balaod nga naghatag og kinabuhi. Hatagi kami sa among gipangayo diha sa gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaigod ka Diyos, Amahang langit nun, bigkasan among mga masalaypon, ang panulong Ginoo, ngapon sa yuga, ginawa sa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, kay ang imong hinigugmang anak, mao ang pulong nga nagbuhat sa tanan, siya ang among manluluwas ug manunubos nga imong gipadala kanamo. Nahimo siyang tao o gianak ni Maria nga Birhen, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Misugot siya sa imong pagbuot o nakapanag-iya alang kanimo og santos nga lungsod. Midupas siya sa cross aron paglaglag sa kamatayon o pagpadayag sa pagkabanhaw. Busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagaduyog ang tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo na nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalandunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaino man ang ginarian, ang gahom ug ang himaya, hahangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Purify my heart, let me be as gold and precious silver. Purify my heart, let me be as gold, pure gold. Refiner's fire, my heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin deep within.
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma, himoa nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga gahom, divine power. Niya mulihok rani kung magpaulipon gyud tas Ginoo og sa atong isig katao, dili kay magpakaginoo ta sa atong kaugalingon. So sa makausap pa atong i-update ang nahalin sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots para sa pagtukod sa kapilinha. Sa atong gibaligya nga tag 1,000 per slot nga 29,500 ang nahalin as of yesterday, ning abot na og 19,615 slots. Pagpa 9,885 na lay nahibilin. So nunay mo pakyaw ninyo ani, dali kay mong malangit. Pero di mo pakyaw, murag madugay-dugay tingay jutay, no?
Okay, na-attach pa ma. Bitaw ay salamat yung kay Ginoo ani no ato ning ampo. Basin pa. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.